Na-truck giingong na highball midaro sa gate sa simbahan o nakabagag motorsiklo sa Toledo. Na-report usab si John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, usa ka Isuzu truck ang gituhuan nga na highball ni nga miangon ni sa tulog ka mga tao human kini giingog nga na wad-ani ga preno nga usa ka Isuzu forward drop side truck gawa ni makontrolar na sa driver dito sa National Highway sa may sitio Tambis, barangay Puog, Dakbayan sa Toledo, alas 9:50 ni kag niyang buntag Agosto 12. Gimaniho kining truck ni Benvenido Cadosali Amarante sa 77 anyos binyo, residente di sa may Nalandan Tagpo, Bais City, Negros Oriental. Samtang adunay duha ka mga pasahero kining truck amo silang Sandy Mahinay 30 anyos katagatuyan na City of Naga o kini si Alex Makalinaw 20 anyos nga taga poblasyon na Naga. Sa investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo na sayran nga samtang gikan na kining truck sa Dakbayan sa Naga padungon ta kini ngadto sa Asturias kargado og mga feeds alang sa delivery pan pag-abot dito sa may sitio Tambis kalit kunong nawad-an og brake kining mao nga truck hinungdan nga napakya sa driver sa pagkontrol nini. Unang nadasmagan sa truck kining usa ka concrete gate sa Puog Catholic Church o nadaot tungod sa kakusog sa maong impact human ini nabanggaan usab niini ang usa ka Honda Beat nga motorsiklo nga dunay plaka nga G237MC nga gimaneho ni Glidon 29 anyos minyo, residente sa barangay Magdugo, Dakbayan sa Toledo. Matod pa sa kapulisan nga nakalukso kini ka motorcycle rider ano makalikay sa truck ug nagaangko ni noon og mga minor nga mga injuries tungod sa kakusog sa impact. Ang motorsiklo na dani og naipit ilawom sa maong nga truck daot usab kini nga Chevron signage nga gipanag-iya sa DPWH sa 3rd District Engineering. Samtang pareho na kasinati og damage sa kining duha ka mga sakyanan. Wala usab gunoy na presentar kini si Glidol sa iyang certificate of registration wa ni ORCR, lakip na kining iyang driver's license wa ni makapakita, wa usab ni nagsulob og helmet samtang nagmaneho niini giyang motorsiklo atol sa paghitabo nini nga mao nga aksidente. Kining truck driver og duha niya nga pasahero gidang ato sa Toledo City General Hospital alag sa medical treatment tungod sa mga samad nga ilaga na angkon. Samtang gipahimutang ubos sa hospital arrest kining truck driver nga si Amarante samtang gipaabot ang pagbasaka og tukmang kaso kalabot sa insidente nga may resulta sa physical injuries and damage to properties. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Yung katropa, June Cator, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.